150 dam. 150. Wala isa ka sako jud no. Wala. Nakuan. Alas. Dua ka buok darling. Alas. Alas ang ipapalit ni Lilin. Kay murag na siya na sampingan sa Happy. Parang tong Sige. Parang tong. Thanks. Ah, naman to ah. Madam. Dam, ako balikan ha. Ako balikan. Kay ako nga tuon si Kuan. Si Uncle Mario. 138. Wala pa. Nasabot na ko si Uncle Mario nga siya ang kargahan ako sa bugas. Nisugot man siya. Akong tapaliton. Hi. Akong tapaliton isa ka sako jud. Nya kay wala man jud isa ka sako. Duha na lang ka half sack. Okay. May lain. Hi. May hapon. May hapon. Kasi Uncle Mario ari guys. Nagka-inistoryahan namin ni Uncle Mario. Naana. Unsa man dani karga nimo? Oh. Na, duhan to ka hapsak, wa may isa ka sako jud. Okay ra? Ipatong diha sa kilid. Daw dani. Sige. Si Inko Mario. Si Inko Mario ang sakyan guys. Nya karon ako motor tuara dito sila ni Madam Aileen. Tuara na ako gibilin dito. Ako balikan manag bayad 1150 to 1150 to 300. Oh, my love. Mao na ni siya. Madam, mao na ni siya, madam. Ano ni ma'am? Kaya lang. Inko, dili angkol. Inko Mario. Ato. Alam. Dada, sanan? Dada, isa? Dada, isa? Masih palo na inuuna ha. Diya talang dibuta? Ha? Tiktan? Sudah nira guys. Tiktan. Dira, igasolina niya ako. Kasi mo na. Ha? Dawata gani. Gani. Mingaw ang sakay. 5 Mario na masayros siya guys. Pila ka baji imong nakarga karon? Doha ko nagputol guys. Alam may bawaan sa niingkan na impas sa sad mo. Makatan-aw to siya ingko na impas sa gid sad. Na. Dito na dala ilalilin, ha? Ha? Ilalilin. Oh. Ha? Ay. Maka mo agi di ay. Ay wata na lang ko dagto ra ko tipuan. Dagto ko mo. Bubaklay ko pa imig sila ilin. Dagto ka wala ilan ni kuan? Kanto. Dagto ya parol. Katong dito bataan na. Oh, sige ha. Oh, kay mo mupa na lang ko mo. Uba na lang ko dito ha. Oh. Dara guys. Ako motor to ara dito. So baklay ta paingon dito sa ilahan ni
Madam Aileen kay oh, shout out. Sa payaha. Shout out ko, Alberto Bilos Reyes Vlog. Alberto Bilos. Reyes Reyes Vlog. Vlog. Oh. Sa page? Sa PPA, sa akong page. Sa Facebook page niya, guys. Tapos PPA ko trabaho. Dani. Oo, niya ako ga-vlog sa panahon kanang napasayro ng tabok ba. At least na may advance information na karon kay biyahe. Oh. Ang info. Yani makita rin mo na sa akong kwan. Akong Facebook page. Sige, sige. Nga linaw ang dagat ana ako sila babalon. Mas maayo na imo kay updated na siya sa Kadadlaw, sa biyahe paingon sa Kamigin, guys. Nga ang iya sa Facebook page. Ang kani kay upload man ako sa YouTube. So mukuan ako sa imong hapon kung kuan nga ang anang magkuan makaana ko diya ba kay patabok pa sa kuan. Oo, kita ra ta kay. Bala lang ko. Okay. Followers naman ko nimo. Alberto Bilos Reyes. Sige, Alberto Bilos Reyes Vlog. Sige. Shout out ko guys. Among duha I-follow ninyo guys sa kuan Facebook page niya kay kung kintahay og naay taga Misamis Oriental nga mobiyahe paingon sa Hagna or Kamigin. Mahibaw-an ninyo kay na iyahang vlog para biyahe, update sa panahon, kung naa ba say biyahe. Pwede mo tanaw pilay pliti, no? Sakyanan, Pilay pliti sa sakyanan. Pwede mo mangutana ani labi na og diri sa Mindanao patabok. Hi. Tudagan kay sila guys. Shout out sa inyong tanan. Shout out kini kabaktulan. Kini kabaktulan. Guys, kuda nang kulot og motor. Bitaw guys, kung naamoy kuan Facebook page, pwede ninyo siya. Iya kalipa. Dapat sila din namatay. Ay estudyante to sila no. Pwede niyo siyang i-follow guys, labi na diri sa Mindanao. Kung kintahay ang inyong biyahe pa Kamigin o Pabuhol, Balingwan, Kamigin, Bohol. Mao ni iyahang vlog ni Kuya. Hi. Okay. Mahibaw-an ninyo dito sa iyahang vlog kung pilay pamasahig gikan sa Balingwan paingon sa Hagna kay na may biyahe gikan sa Balingwan to Hagna. Nya Balingwan, Kamigin, Hagna, di ba? Mao na siya no. Mahibaw-an po sa ninyo pila ang pamasahe sa sakyanan. Mahibaw-an po sa ninyo pila ang pamasahe Balingwan, Kamigin, Balingwan to Hagna. Alberto Bilos Reyes Vlog sa iyang Facebook page guys. Okay. Yes, salamat kayo ha. Ako ra to tan-aw ni mga page unya. Okay, pandan niya. Sige. Hi. Ala nindot to siya guys kang kuya kay ngano kung kintahay og short mo sa kuan kana sa oras unya pwede mo magbiyahe. Pwede na lang mo magsakay sa Balingwan to Hagna kung mutabok mo paingon sa Bohol. Pwede nyo tanawon sa kang kuya kay updated mo dato sa iyahang vlog kay iyahang i-vlog ang lakaw sa panahon. Nakaron ag baklay ta paingon dito sa iyahan ni Madam Aileen kay tura akong motor dito. Dali ta kay nalangan ta dadto gamay. Basin si Tito Mario nagwata na dadto siya. Diri na mga street food diri guys sa Balingwan. Diri. Andito sa Pikas, murag wala sila karon. Ay, wala gid sila. Ini dahil mga kuwan estudyante. Hi. Ang sa'yo isda. Kutub. Wala tong kuan, olo katong kuan. Seafood, wala. Kapila kilo? 200. Basta kay. Hi. Nalangan ta ato kay nakikchika-chika pa ta ni Kuya. Sa atong action si Kuya. Ay si Inko Mario. Guys, diyan ako diri sa ilahan ni Lilin. Nagkasunod kami ni Inko Mario kay dito raman siya nagulat sa iskina. Oh, di ba? Nanatay.
Bugas para sa baka. Baka. Aman si Mama Lilin ni Baka. Ang akong gihatag sa ilan ni Lilin. Yara. Ang isa ra kay ang isa giguba ni Koreana. Ay Mama Lilin di ay. At naa na kay kuryente. Ay wala gapoy wifi di ay. Ah, sa tanaa. Wala wifi. Wala na isas inko. Oh, kana tanan ko, dani na tanan. Len, turbo. Guys, to ade si Lilin dito sa kuan bukid. Ha? Madaog man ni nako inko. Ayo, pero Madaog lagi ni nako. awit ka cellphone. Yana di ni. Ay, nalagay ko na. Makadaog lagi na ako lagi. Dani. Wow, very good. Very good bitaw. Daog kayo ni nako eh. Kuan na ba ni abay 5 kilos. Astay mo papasay to adito. Hala to ade si Lilin dito sa bukid ug si Riri. Hala, kinsa na nagpasaos? Kinsa na nagpasaos? Pat kagilo, pat nagpasaos, kinsa na nagpasaos? Di Koreana. Tingali kay karon. Wala na. Okay. Nasalamat kayo ko ha. Salamat sir. Kung kino ka mo yatag sa imo? Baik na. Dako na ito. Salamat eh. Sige, salamat. Salamat, tukar yung arthritis. Wa man bitil. Guys, naana ko na kuan palit para sa kang Lilin nga kuan. Bugas para sa baka di ara. Nya. Si Janjan kinama ko'y utang ni Janjan. Next month na pud sadto nako bayaran. Ay Ginoo ko, wala internet diri sa ilahan ni Lilin mo nang tuwa si Lilin dito sa bukid. Ang bukid kaha na ba kay internet dito? Na ako na internet dito? Ha? Okay, wala internet diri guys. So thank you sa tanan daghan jud kaay salamat sa mga blessing ninyo. Thank you so much sa inyong tanan. Sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you so much yung kaayo no. So karon back to kuanta merkado. Aw dili na lang di ay kumukuan ato sa merkado. Muuli na ka? Aman ka muuli dito. Buke at payag ni mo, abalay ni mo. Muuli na si Inko Mario. Hi guys. Nara ko. Oh, nya nagka-okay na sila ni Inkalita. Kay gikabuhi si Inkalita, kajut. Ang iyahang kabuhi ni Inkalita naulian ra. Oo, tungod sa kamingaw ni Inkalita ni Inko Mario, gibati na niya. Nakig-uli ra dayon siya. Oza? Aw. Giunsa gi. Daot sa social media. Oh, gidaot daw kuno si Inko sa social media. Nya gidawat ra gihapon. Kay nahigugma man si Inko. Daw kabos ko. Oh, ansa? Kabos ko kwartahan mo yung ka. Aw, kwartahan si Inko. O sige Inko, salamat. Kwartahan si Inka, kabos si Inko. Nya, gidawat na pod sad ni Inko kay gugma lagi siguro sad si Inko. Ako'y nagkuanda na guys, naghatag sa number ni Inkalita kay katong niagi lagi nga kuan kana ang namasayro na si Inko. Apakasakay pod sad ko siya usahay nya. Katong wala pay time sa motor nako ha kay kuan jud kana ang akong pag kuan sa una tugbong-tugbong makasakay ra man ko di pasayroan nga motor. Nya mao na nga pagkasakay ko ni Inko nangayos siya og textmate. Nya wa sa lagi nako damha nga si Inkalita akong gihatag sa iya ha kay ba mo ko si Inkalita nga dato nga time walay palalab si Inkalita so gihatag nako number ni Inkalita. Nya wasag ko nagmind dato nga magkauyab jud sila no nya himan-himan di ay pila ka kuan pila ka bulan human sa kasal ni Janice nagkauyab ragyod sila. Oh nya ako ang hinungdan nya nag-ingon lagi si Inkalita datong miagi nga
iya kong gibasol kay tungod kuno nako nagka-uyab sila. Oh, katong nag-away-away sila. Ingko nga nganong magbasol man ka wadi ay kaganahi, wadi ay kanalipay. Siya basta nagbasol ko. Nagbasol siya kay kuan man sila, nagka-trouble man sila datong miagi. Nga mao lagi to ang kuan na ang nagka-trouble sila nya si Inko Mario dato nga time niadto jud sa si Inko Mario dito sa balay. Nakabantay mo sa akong vlog ni Agi nga nag-ingko nga naluoy jud ko ni Inko Mario. O kato nga time nya karon nagka-okay na pud sad sila. Pero akong gigna lagi si Ingkang lita nga ayaw ko og basula kay syempre nagkauyab na biya sila, no? Di ilahan na ng sinabtanay diha, ilahan na ng pagsabot ya og mag-unsa ang ilahang relasyon. Nya mao to nga kuan na si Lord mao to nga ingon siya nga dili na di na gyud ko mo usab kausan na lang nya karon okay na sila, nagkabalik na sila. Congrats kahit na okay na. So support na lang ta nila, no? Ayan, uli na si Antonia, si Bliss ug si Lord. Resmond. Oy. Hi Dani, hi. Hi guys, Dani, hi na, hi. Hi din ana ba? Hi, Danyo. Na. Hi. Sige. Sige. Hi. Nanaw, hi. Sige tanawaon. Ala, kabalo na ika ha. Na. Okay. Abi agpakiyot-kiyot mo na. Agoy, ginoo ko sa ilong, ginoo ko. De. Agoy, do. No, lagi. Guys, aganam agkagabi unsa ba kay plano dani naglibog man ko. Napa may sudan noon sa dito sa payag. So dili lang sa kumupalit og sudan. Mupangas na lang ko sa bukid, moadto ko dito sa ilahan ni Mother Earth. Kay diri wala may signal. So back to bukid na ta guys. Yan ako diri sa ilahan ni Mother Earth unya. Wala man lagi diri si kuan, lilin lagi. Nagtingon si Saysay kay di ama kuno diri nagpaingon. Ha? Wa sad to kay baw. Wa man day sila nililin diri di ay. Nyo para kauli si Auntie Mercy di ay. Unsa man naa nilungag Mother? Nya, unsaon man ni Auntie? Nga pa man nakauli. Ano ta sayo kay ang bulangoy ang sinukuha. Na lagi. Palpak na sa mga plano. Wa na sad. Guys, naana sila Lilin og si Riri. Gikan di ay sila dito sa ilahan ni Utikay na ay gi padala nga blessing si Madam Gisilo Amores from Sagbayan, Bohol. Di ara sosyalan kaayo. Na ay chocolate dani. Dagan kaayo. Hala, unsa asa man? Unsa to ra ni ante gibutang? Ay dira. Dagana pud siya dito. Para mo dani. Unsa ka litson niya? Baboy, man. Dapat man. Wala ina duy-duy din ang litson. Ay naglitson-litson sa day sila? Mao ka lang ilang barangay kay ang labulong min silupin niyo. Lakawaran gid ang mga iring diri guys. Grabe kakawaran. Ginoo ko. Hala, bongga kaayo Madam Gisilo, nag-abot na jud imong package nya. Na ako noy ako adad to, hala bongga. Thank you so much kaayo. Nakang Lilin, daghan pusad kaayo kang Lilin. Thank you so much. Unya ang kuan lagi nagkagubot mi kay ang agatong sudan gi kuan na sad sa iring aksyonan na sad og kaon. Madam, sa di giluto nimo di ay? Pagkabaw ko ng ano? Chocolate dire kada na ha?
Di ara guys, chocolate hatagan minililin. Kay ang yahang bahin nga chocolate giablihan, gihatagan si Auntie Inday, gihatagan si Ate Jijit. Di ara dunggok kaayo. Salamat so much. Unsa may sagol mo dana? Tumugay gani. Wala ka nag-vlog di ay ma? Wala. Nganong nga nag-vlog na imo video di ay? Ang video ko gani pa. Ginoo ko ni si mama. Hugaw lagi imo taklob sa kaldero. Ang kani isa kay Hamis. Bisa hugaw. Ma nagbuka naman ni ma. Ato na ni ilunod. Dili ko man hapon. Gikan pa ko sa ubos. Pag abot ito kaganya magud sa ubos, nakatulog ko dito sa ila ni Lilin. Nakatulog ko nya. Hapon ako nakamata. Kapit nagkatulog. Dito ila Lilin, nakatulog ko kaganiha dito. Nya. Pag mata na ako, naging ko nga, ala, wapa ko'y upload sa kuan, Maya Mia Lifestyle. Hadi brownie. Mo to nga nagpalit ko sa bugas. Nya. Pagka magpalit, nagpangas ko diri. Nagkaroon man hapon ta. Oh, to ana, kuan na ako ipalit lin. Dili kay wala na alas. Kuan da akong gipalit yang chow. Dia unta wala dia deh. Wa say biya. Kuan ra nadim lustri ra. Kuan bitaw ko ipalit dito kuan alas. Ay si mama. Ay nagpasaos. Patya ba? Nakurat ko. Nagbauta isa ka na. Daun sa ka? Kapit ako nakurat. May gani ko kabundak ng cellphone ko. Di naman tama ni nga lama kay ang imong edad. Tigwang na. Maupay pag-vlog ni Mother Earth unya. Siya na pud sad mag-video karon. So diri ko magpanyapon guys. Huwat-huwat sa ta kay pa nakaluto. Guys, kani hapit ni siya makaon sa iring. Nya atong lutuon. Ato siyang adobo ko na lang ni Walay mo tuyo ma. Walay tuyo Ginoo ko, walay tuyo, walay suka, walay asin, walay bitsin. Sa kani So, ato siyang lutuon kay unsa man niya nga naawa ho nagdugo pa man niya. Hapon na dahil ni guys. Ala. Tulunod na may nga po ang kuwan di ay. Diba? So ato nang ilunod ang atong manok. Dagko kaayo ang gutad. Dagko ang gutad kay kami raman ang naadiri. Pero naay dagan na gani, labi nagnay dagan mga bata, gagmay yun jud kana kay para magpasigo. Suka sa tagay. Dala ka sayo. Paghapon ng tagay. Dala. Unsa ba itimpla na ni ma? Wa man dai mo tuyo. Wa say suka. Nay mo tuyo wala. Suka ra dana ikuan. Na nabuin mo suka. Aman ni magginamos. Kani di wala ni suka di ay kani. Ginoo ko. Ikaw mad. Unay kay ta sa sukaan diri kay naa kang Uncle Indi naa kang kimkin man kaha unya. Ha? Wa gyud mo kuha dito, sayang kaayo. Adi na lang ni ko anon butangan na nato ni siya sa asin babitsin ma. Katong halang ma. Murag na ay alasan nga tibig sila tong halang kaayo. Wala na. Ay ayaw na. Ayaw na. Hoy, ayaw na kay lamig day siya kuan. Kuan ra kanang bitsin ra og asin. Lami siya. Amin mga asin na sadwa diha. Diha. So may pagabli magic malini ang pagkatuan. Lata. Ang lata ang Lata. Kaya na bitaw ka naluto na wa ni libali-bali. Na siya guys, gamay lang. Nya ato dahil siyang bitsinan. Ala ka simple dahil ang atong recipe for today's panhapon. Perfect na dahil kaya ito panhapon. Ay, mga manang.
Oh, daghanan og bitsin kay para masanturi. Bitaw gamay ra kay gawas sa bitsin unsa sa kanang pagkaabiha sa bitsin. Di na kay kanyapon na dayon pa guys. Pagkahumandani, igor may siya kuan init-initon gamay. Oh. Ana lang. Unsa man nga nilutuan gid na uko bayo. Kalamunggay. Bangus. May kalamunggay. Lata mada. Lata. Lata ang talong daw kuan. At paon dito pud na. Na. Pasada magutong hapkok ra nga pagkaluto. Taman hapon na daw yun. Plaster ba na imong video basig wa na sa na plaster. Nawala na ang video nimo. Ayuhan na mother kay para kani akong gibidyohan guys. Lain sakto na siguro ni ma kay basig ma kuanan ni dukot. Ay, sakto na siya guys eh. Alam ma, awan ako na ni trapo. Oh, di na. Pigilo ko sa trapo ni mama. Ay, di na ko ba. Kabay. Wala, perfect ay. Perfect ay yung atong sudan sa panhapon ay. Sige na, kay panhapon na. Ante, alik na, kay adto na tag, larga na tag karon larga. Biyaan sila Yun na, alik na rin. Si Riri. Para guys. Hala, perfect itong sudan sa panhapon. Ato ning kuhaon ang ahos kay ganahan sa ahos kay. Sige na, alin na mo kay panhapon na ta. Ha, Rene, ay din na pakita din si. Ha? Guys, panhapon. Perfect ang atong panhapon. Hapon. Sige guys. Nay nagkomento ay namo pagsabaay diya. Aham ka na paingon. Diprito pala gani man ite. Baka man. Liton manok man unya kay nagdugo man. Diprito mo. Kaduha naman nila Dugo. Kamunta man ang diding tagaan naman bisay. Asa daw? Kuha na siya guys. May gani kay wa na dayon na nagkaon sa iring kay kung nadayon na nagkaon sa iring huwag sudan. Wa na gud. Agtik nang dayon si mama mo ron sa bagwang sa iring. Pag nabulog lagi sa Pilipino dagan. Anya kay ang isda naman na kung kanya wala man sunod atong plato ni ay. Dala na kay dani mo paingon. Isda da yan. Ganda naman dili ang Isda dito. man ang yang gid dagan-dagan. Ngano ang kwaon nitong isda nga naman nakatungtong man. Duping ang Dino iring. iya tong ako anti zisit na. Wala man ako gi. Na ay Mas lunod pa. Litson ba? Ano mga tiil kay mo man tong birthday ng Uldan niya na may tiil sa dalhan sa dito lin. Ang gidalan ko dinhi, ang tuo na. Nabiyaan man kay daghan makay sige panawag din. Nabiyaan ako ni Lamisa. Jesus pag lantaw ko asa na ba? Iso to nagkatag-katag na sa salog ng ilog ni iring ang mas din iring jud. Nagani kay wa pa nahurot. Kawaran apil ang sa balay kawaran. Amo lagi ni dari tungkod. Ikan sa inyo alin. Ngayon ha? Dili man dili. Abli ang mamina di magikaon. Hindi ko ganun din. Di mo ganig kang Ano yabo. ba mo? Ito kara ni mo. Wala na mo barkada di pa. Kung na dali panhapon no? Taon guys? Wala pa gid siguro. Kanyapon tagay. Ha? Yo ra dyan na balik mo pa. Danyo. Wala naman say Online na? Balik. Wala naman say.